ihahandog ng Maayong adlaw, aniya na usab ang inyong alagad Junjun Olivar og aniya maghatod na usab kita og nagbagang balita karong adlaw Mayo 22 tuig 2020. Og adunay usa ka tawo nga nalumos patay didto sa Canawa Spring, Canawa, Kandihay, Bohol. Ug ang biktima mao si Rolly Tora nga taga Petri, Gabi, Cordova, Cebu. Og 33 anyos ang panoigon. Ug ang maong biktima was successfully retrieved through the joint operation of PCG, Tercer 117, PNP Kandihay, and Kandihay MDRRMO. The body of the said victim was located 18 meters deep of the said Canawa Spring.